Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, Miss Human Beings, subscribe, like, comment below. Dala po ko'y client karon lang yang buhok ko, buhaghag, anong granong pino, yan. Kani basta sige upa color ang mga buhok, labi na daghan ang mga puti, ang mga buhok murag mapino siya, nga waa kasabot. Nga iriban siya, dahil pagkamalat iriban, akong kuluran ni puti. Mag-cover ko sa puti din kanina ako aning ilisan ang color ani para mauto ang buhok. Ako na po nagipalapasan ug apply sa medisina ang buhok kay medyo ni tulid na ang punuan kay dili kanan pareha ang iyang technique, dali ba maluto og color, dali ba maluto og ribbon, dapat kamaudyo ko ano mo trabaho kay koy Ginoo ko. Sige ning pa-color treated na ning buhok ni ma'am, always ning color kay daghan kay puti. Akong ipaspasan ug apply og medisina, dali ra kaayo siya ni tulid. Hadlok ko di trabaho ng mga buhok labi na kanabitaw treated kaayo, sige jud pa-color kada bulan. Mga color nga medyo barato lang kana sa mga market nga baligya. Hadlok jud siya kaayo trabaho tungod sa mga medisina nga ambot unsay nakabutang diha nga di ra man kay mo straight ang buhok. Dali ra jud iron, madukan ani ato ang plan, akong plan sa kay pilit kaayo. Apply ko og neutralizer sa buhok at kapari sa rebanding kaya magwapa na ang buhok ni ma'am. Bila ibi ako ma'am ba, may kinibalik ka ma'am dugay kay kang wama pakita na ko. Dugay na yun. Nangita, pag abot yun ako doon, nangita, hindi ko nimo. Asa rin nangita ka ma'am? Sa kual. United States? Singapore. Singapore rin ikaw ma'am. Ikaw, may gulo pakita dyan balik eh. Ito yung pagpapahan ang buhok ni mo. Nangita ko nimo alam mo. Kuha na nga siya, naibalik yun si ma'am tungkol sa ako ang rebanding. Nana. Muna-muna yun akong pangita sa imong lugar. Yan naras ko? Oo. Kung yun na ako sa kinasutan, kung ako na pagkatago ko kabayot. Ngano man na, amo ka kung kabayot ka. Nag-mix ko og color para sa puting buhok. Kaya ka kay puti. Halos at po buhok ni mama puro na puti. Itong kabira na yun na iyang buhok. Tanaw na itong makabiran, bagyod. Timbang na ning kuan. Timbang ning developer para yun masigurado na ito nga. Nakuluran yun ang buhok. Kabiran yun ang mga puti. Nag-cover na yun ko sa buhok. Medyo daghan yun kayong puti ng buhok ni ma'am. Ngunit kabira na kay maklaro na yun niya. Ang buhok ni ma'am kay dark man siya gamay. Munang atong i-dark pag gamay ang iyang kabiring white hair sa color para dili maklaro ang puti. Ni siya kuluran pa pud ni lain. Nay color daan, kuluran kay para mag-even ang color. Dili man ma-even ang color ug dili na to ipareha. Kani sa punuan kabiring white hair ang kani siya diri kuno siyang ipakuan ng buhok. Butangan og magmuhayag siya gamay murag mo maklaro gamay ang color. Ay kadiha akong anak susug mangumpra lagi. Ang say mangumpra ayan ako yung bakay. Ano na ba ka? Idara na ka. Gay, may mahuman, ultimo, asukal, hugasan. Ginoo hugasan. Delikado. Ang gulay, butangan pa. Ako tigdawat, kay di pa siya musud sa balay, kay maligo. Mudritso, mahuman, naghugas, tanong sa hugas. Hugasan ang kanaka-plastic, kay 5 kilo, yung pagliton, palit o tag-upat kakuan. Hala iya man dyan ang akuanan. Hugasan, hasta. Diyan po, ayaw, katulin na nag-alcohol, kaya mama dayon. Ayaw, kumpiyansa ma. Gagawa dyan po COVID doon. Gaguan. Gaguan itong COVID doon. Ang COVID, grabe dyan kay kabutangan. Marami ka mabuang. Makabuang dyan ang COVID kay kabutangan. Ako dyan tiurok dyan po sa COVID, ma'am. Grabe dyan ako kinabuhin sa COVID, tiurok dyan po. Gaguan mo na yung mga negosyo. Oo, namirado ko na kung palo. Ngayon na lang kung palo ka rin kung ng COVID. Ang mga gamit nga wala tanan. Wala, itong kay, siyempre, pag uli mo, yung mga ipangmaligyan, brato ra. Ingat ko ng mga tao, ma'am, nga anong inganya na mga salon. Wala kung salon nga gwapa kaayo, natiurok na. Kaundang mo kinabuhi ko sa COVID. Nindot, madugay, okay raman na yung dinig ko. Ay, daw rin. So, sinan ko po yung sabot kay suki na bitaw nimo. Ang importante diha, ma'am, lamig kag aki. Oo, iasa man ang lamig sa luno niya. Di maayo ang kuan. Correct.
Ay si mama ko ning daang customer, regular na ko siyang customer niya. Medyo ni piso ni siya buhok, unya karon gikuan ako giriba niya. Katong ganiha daghan kay mga puti nga wala na ang mga puti kay gikabiran jud og maayo ang mga white hair. Nga na siya o wala na siya puti. Naiga may murag translucent pero tungod sa kadaghan sa mga puti wala gid siya, di mo siyang klarohon, dili na siya puti nga. Ingani o natulid na, wala na ang kuan, wala na tong gawib-wib sa iyang buhok. Nindot na dyan kayo ang buhok ni ma'am nga nariban. Dito siya magmahay, ano, kay gikaran siya Singapore. Nga niya na siya sa Philippines, kay magpariban. Kuha pa na ito buhok, ma'am. Salamat kayo, Ami. Oo, puhon. Sa sunod na itong uulit-ulitin na itong kaanyag. Ulitin. Puhon. Pohon. Thank you for watching my YouTube channel again and again. Thank you. Bye-bye.